Yes, all right. Good morning, good morning, good morning, Digos City, Davao del Sur, South Mindanao. May buntag ka naton tanan and welcome sa tuwang programang Ron Dakbayan. Dinigyapon sa tuwang paboritong sibiyahanan ang DXDA 94.3 Charm Radio, ang hinigugmang sibiyahanan sa habagatang Davao. Ininyo yanong magsisibya sa radyo, Kagawad Michael Mike Nakwa Ron Dakbayan. Panay ko ninyo ato sa unaan sa pagkumpati sa mga iskutanan, kitang tanan Michael Lambigitan. And praise the Lord sa mga nagpungasing mga panalangin, gibubo ka na itong atong nadawat nga mga blessings. Thank you, Lord. Ron Dakbayan. Of course, sa tuwang pagyukbo, sa tuwang pinalanggaw maniag na paraiso, Governor Yvonne Ronya Cagas. Good morning, Vice Gov Attorney I. Manong John. Okay ka ba, John? Congressman, morning. Special Assistant to the Provincial Governor, Mark Douglas the Fourth Chan Cagas. Sa tanang mga mayors, vice mayors, and mga municipal councilors sa 9 municipalities, good morning. Especially to our beloved mayor, the workaholic and energetic mayor, Mayor Joseph Fortich Cargas, Vice Mayor Attorney Banya. Murang nakita na ko sa live sa City Government of Digos Facebook page na dito si Vice Mayor sa Dawis karong mga tagnaa. May kay dili kay init ron, no? Nindot magpadawis ron, magpadagat ta. And of course, City Councilor Honorable Liza Maravillas Cagas. May buntag usab sa mga kaubanan din sa buhat ang ato ang on-duty nga technician karon Junsha. Ato mga kaubanan sa My Charm Family, DJs and anchors, good morning. Sa ato mga nakantabay karon, mga kahugpong, mga Dabso Ranon, and of course, mga Cagas Cares. Good morning, good morning. Labi na ang 26 ka barangay sa sudad sa Digos nga nang hakot sa ilahang managlahi nga award. O mga pasidungog, ilang nadawat gikan sa City Government of Digos. And syempre, mayong buntag sa atong mga constituent sa barangay nga itong gilagaran, ang Barangay Sunados. Good morning. Managsudong sa to karon via Facebook Live sa official Facebook account sa Charm Radio. Kaninyong tanan, maayong bungkag. Sa mga nagsudong sa tuwa karon via Facebook Live sa tuwang personal Facebook account na Michael Nakwa, padimbayaon tamo karon tanan. And of course sa mga naminaw og radio 94.3 karong buntaga, good morning sa Nakwa Clan, Nakwa Family. Maayong buntag and belated happy birthday to Nanay Carmen Mendoza. Lola day Lola. Diha sa kuan Power 3 de Mayo. Sa mga nag-birthday karon takna, happy birthday. Alright, diretsoon na nato ni bago nato ni pantibayaon ning ato mga viewers karon ha. Congratulations sa tanan 26 ka barangay. Og dinhi sa tuas Barangay Zone 2 mga igala, first runner-up ta sa most outstanding functionality for Barangay Committee on Anti-Trafficking Violence Against Women and Children. Congratulations, Barangay Government of Barangay Zone 2.
second runner-up, most outstanding functionality, Barangay Development Council, second runner-up ta mga bay, no? Then napatoy mga consolation awards. Tama ba to? Nakalikom yun ang zone to ug ubay-ubay nga pila to ka libo ang kanang cash incentives onya ang mga last termer pod nga mga barangay officials, kapitan, kagawad, mga last termer na pod sila nadawat nga cash incentives gikan sa city government under the leadership and initiative ni Mayor Joseph Cagas. Pareha tong mga kauban na to subuhat, no? Last termer barangay Kagawad sa barangay Zone 1, Ayan Heron. Last termer barangay Kagawad o barangay 3 de Mayo, Joseph J. Big Bro Inhingko. Nakadawat sila og mga cash incentives. Alright? Ug uban pa nga mga barangay officials, barangay captain, like ni Kapitan diha sa Mati, Escobarte, na po siya ay nadawat niya pahalipay during gabi ng parangal kagabi. First time, matud pa sa mga karaan ng mga barangay officials nga dunay parangal para sa mga barangay officials atol sa tuang Padigusan Festival. No? Alright, so bongga kaayo ang gabi ng parangal. Murag yun mig mga tao gabi igyod, no? Murag yun mig tao tanaw nakabarong, tiyaw mo na. Tiyaw mo na ilalim na, ha? Mga babae lagi ng mga kagawad, mga treasurer, mga secretary, mga babae, di na nimo mailhan ba? No? Gwapa na kaayo. May mga babae, no, kay mo transform ba? Mausap ang naong na may make-up good. Mga lalaki, bisa pag bali-baliho ni mo ng barong, maog yun ang naong nga. Oh, maorag yun ang naong nga sa mga turak yun. Babae, pag mag-make up, mausap ang naong, naiuban mo samot o kagwapa. Ang uban, mugwapa. Asaman mo, ana, sa musamot o kagwapa pag maka-make up o kanang inig maka-make up, mugwapa. May kaila, Ma'am Liza Cagas, mga igala na, ni samot o kagwapa, Si Mayor, maorag yun ang naungag yun. Gwapo, gyapon. Maorag yun yung mga naong sa mga boys yun. Di yun yung mausab yun eh. Diba? So, congratulations, City Government of Digos, mga Digosenyos, kay pasado na punta sa SGLG. Ikaupat na sa Gunson, sa administrasyon ni Mayor Joseph Cagas, nga pasado ta sa Seal of Good Local Governance. Pasado ta. Matod pa sa speaker kagabi sa gabi ng parangal, dili basta-basta ang mupasa sa SGLG. Pero Deres Digo City, kaupat sa Gunson, tiyaw mo na ilalim. Sa Gunson, a round of applause, please, mga Digusen. Okay? So, ato sa ni panimbayaon ni atong mga nagtanaw sa tuwa karon bago ta magsugod sa tuang ginatawag na to og litanya. No? Oy, makibalita tahan ako i-post ganina bago lang karon wa pa siguro nang nakuha to mga tao dito sulod sa Kianan. Ko masayop unsa to di po to Fortuner
Di po to Montero. Unsa to nga sakyanan gipost nako bag-o lang tanawon niyo sa kong wall og ang sakyanan sa mga sundalo nagbangga. Diya sa kilometer askin na dapit na diya sa may kabligan sa Matanaw. At bang lang sa kuan. Barangay Hall sa Kabligan, Matanaw. Bangga sampok yun. Yan ay nag-live nakita na ko ditong gipang paypayan man tong sakay atong sakay atong sakyanan sa mga sundalo. Nya ang katong sakyanan nga kasugat usa kahay kumusta kaha ang pasahero ato. Ilang makibalita lang ta karon. May buntag kang Jewel Naparan Ninyal. Good morning kagawad Michael Nakwa. May buntag pod nimo diha. Good morning Wad. Morning Ma'am Chay Saison. Asa man atong kuanron, asa karon ato ang kining feeding program. Nindot kay na inyo haba kay daghan kay taos dawis dito sila nagpa-feeding, no? Mabuhay ka, Ma'am Chay Saison, pagkakagawad. Pero isa kung saon nigpugos, dili man siya. Carlos Givera, good morning Sir Mike Nakwa. May buntag kang Joy Lumasag, Estelioso, kang Jocelyn Gilies, morning. Flora May Tirol, good morning Wad. Jika ni Mary Grace Aklan, may buntag ni mo din na. Kang Christine Joy Babaw, morning. Joel Ninyal, good morning. Umana ni kagawad Mike Nakwa. Saka pa na to. Ma'am Tita Babes, morning po. Si Joel Naparan naglantaw daw karon sa may Tiguman. Morning. Oy, congratulations Tiguman. Hakot award mo gabi ha, Barangay Tiguman. Grabe ni si Kapitan Josephine Kumahig. Ang Barangay Tiguman mo'y most outstanding barangay sa Digos City. Ato palakpakan ang Barangay Tiguman, labi ng Hakot Award sila kagabi sa gabi na parangal. Congratulations Barangay Tiguman. Onya, nagkalimot lang ko kung sa tong second, basta kay ang third sa most outstanding barangay ang Zone 3. Alright? Onya, ang fourth runner-up sa most outstanding barangay ang Barangay Zone 2. Tiyaw mo na ilalim ha. Out of 26 barangays, naka fourth runner-up ta mga kabarangay sa Barangay Zone 2. No? Labi na sa Tiguman, kay sila gyud ang most outstanding barangay sa Digos City, ang Barangay Tiguman. Ma'am May Gamalo of Palmera, good morning kang Brad Ariel Bahinting, ang amo ang somner na mo nga gwapohon. Si Berbina Aligarbes. Morning, Mike Nakwa. Have a nice day. God bless. Salamat po. Shoutout daw sa Tuda Office sila Ati Mitch Alcover og ang mga barako. Matod pa ni Chay. Sana Chay Kape, barako. Marlene Tibong Quijano, morning. Wad, naka-award ba ang Barangay San Miguel? Dili kayo daghan pero naay-award ang San Miguel, no? Naagihapon. Ang sigig yung award dito, Hakot Award dito, ang Tiguman, ang usa to? Kalimot man ko eh. Zone 2, di po pabitin ang Zone 2. Napod tayo mga nahakot po, no? Hakot o pagkaon dito ba? Diba tayo? Nakahakot lagi ta dito.
Di po pabitin. Morning, Ben Belvis. Morning, Kagawad Mike Nakwa. May buntag, Ben Belvis. Mayong buntag pod ka, Flora May, Tirol. Oy, nagsudong sa tuwa karon Get Wilson sa muang kugihan niya BHW, si Ate Marlo Belmonte. May buntag sa imo din na ate. Kumusta man ka? And of course, sa tuang higala cowboy Lanier Kadungog, ang kanunay gyud nakadungog no sa mulo sa mga katauhan, mga dabsuranon atong amigo Lanier Cowboy Kadungog, board member sa Segundo Distrito. And of course, ako pagtibaya po siya utol Vic Kadungog, ang ato pong board member sa Distrito 1, o ang ato City Councilor Honorable Ching Kadungog. Maayong buntag, Kadungog family. Bro Ayan Ponpon, may buntag ni mo din na bro. Si Nanay Nene Titan diya sa may Sinawilan, may buntag. Kang Rap Dabon, Wash Out Strada Bowlers. Good morning sa inyo din na Rap. Congratulations daw Barangay Zone 2. Mato pa ni Rap Dabon. Og ang JJ Gmar, good morning Kagawad, Mike Nakwa, may buntag ninyo din na mga empleyado sa JJG, good morning. Okay. Kang Ati Dali, Ati Daldal, morning. Good morning Kagawad, Mike Nakwa, watching from Sinawilan, Digos, mato pa ni Nanay Nene. And congratulations daw matod pa ni Berbina Aligarbes. Morning Mike Nakwa, God bless you po. Gikan ni Rizalina Lakay Castro. And si Inihera Bint Makoy. Good morning. Kang Julie Sumera. May buntag. Morning boss, watching here in Lupizaina Extension. Gikan ni sana pagbasa na Injera Bint Makoy. Og si Makoy Didays. Morning Kagawad Mike Nakwa. Og ni German Parcon, Angelo Bensmoke, og ni kisa pa ni mga nagtanaw din eh. Uy, kataas na ba day adto? Happy padigusan, pre. Mike, cheers. Oy, tagay taon niya, board. Happy padigusan po ni mo din na board member Lanier Hidor Kadungog. Aiza Jess Montejo, morning Sir Mike, morning. Panawagan ko po Wad kapag may nawawala na phone, try nyo i-trace sa Digos Online Business. Alright, thank you po Ma'am Bent Magoy. Salamat po. Okay. Kumusta na daw ka, Ate Malu Belmonte? Matod pa ni Joy Judilia Laurenciana. May buntag ni mo din na. Ay, ipalanog sa giday na ako ni pangalan ni Joy Judilia Laurenciana. Alam na this, alam na this. Unsa man ni 61st Jess Marjo Vicente. Unsa man ni? Ilang Morning Kagawad Mike Nakwa. May buntag. Alright, si Yayang, morning Yang. Sa mukas Kagawad oy ugmawad dawis na pud mi mag-feeding alas 6 sa buntag na anabi dito. Tiyaw mo na ha sa mga sayo kay dawis na ay feeding dito. So may lutoon ninyo na chay. Ano ko na kanang usahay binignit, usahay kanang arroz caldo. Alright? Si Kate Leo, congratulations bro sa inyong gabi na parangal na aming pasabog pohon bro sa Insight Balita. Okay?
Mayong buntag kagawad, Mike Nakwa, pa-shoutout sa kong husband diha sa Quarter Lane, sa Banawi Car Accessories. May buntag ninyo diha, gikan ni Ma'am MJ Digia. Good morning. Ma'am Joy Lape, good morning. O kang DJ Dali, morning. Hi, kagawad, Mike Nakwa, good morning. Gikan ni Jo Marie, Jo Marie Siglos, shout out daw. Ingat po. Ayan, thank you. Aros kaldo lang kay sayumans buntag. Ayaw lang na binignit kay panuhutan mog sayo. Mabitaw, no? Carlo, may buntag. Ayaw lang bitaw kay basi mangita tag kasilyas, no? Inig humanoy. Sayo pas buntag. Si Joy Judilia Laurenciana. Tingalan na sa sige makagbalik-balik anang pangalan na Wad. Kumuha din sila usam gipasabot ning kagawad Nakwa si magbalik-balik ani Joy Judilia Laurenciana. Wana na lang gud na sila nga mamemorize na lang yun noon na muna pangulana kaya sige ni mong balik-balik. Anak po dayon sila nga di na gid noon may makalimot anak ni Joy Judilia Laurenciana. So man gyud na Mike. Lisod mo kay ako mo sulti, no? Oh no. Nanay, asa tong gipadala sa Quadriga sa LBC? Ingna daw si Dodds daw palihog daw ko John. Naa, ihan na tong na-receive na niya to. Kaso na po na ba? Oh, di na kaso mo na. Oh no! Money. Money. Nana po tayo problema. Good morning Ninang Idang, good morning o kang Ninong Kagawad June Badlasan of Barangay Zone 3. Hakot award po ng Zone 3 oy. Ha? Hakot award po. Basta kay si Kapitan Sandro Torion. Dako kay ngisi oy, no? Liman mo na Hakot Award. Kapitan po Zone 2 pod, Alan Esperta Hakot Award pod. Dako po kay ngisi pod. Samot na si Kapitan Josephine Kumahig sa Tiguman. Ingnan lang na ko nga ayaw nalagbalik sa muhang bangko oy. Dito na lang ka sa stage pirmi. No? Hakot Award man pod kayo. Tiguman yung pinakadaghan niya na hakot. Okay? Congratulations. Kami nga mga kagawad, dito man mi sa may likod, no? Pinakalikod man ang Zone 3, then Zone 2, Zone 1, nagipasunod man. Aduol ra kay mi dito sa mga pagkaon, panghimagas. Ha? Dool ra kay mi dito. Dito yung mga empanada, no? Mga ingunana nga mga foods ba? Mao po tayo among gihakot po. Walang tiguman, sige panghakot og award. Pag uli ng hakot pamig mga pagkaon. Ha? Hakot. Hakot award tong mga like tiguman. Grabe award. Wala na sila. Wala ra sila semua kay kami hakot man pud mi, hakot og pagkaon ba. Dili tanan ang uban di tagaan lag mga consolation. Hakot gyapon. Ano man? Nakahakot gyapon. Wala eh. Wala sila. Pagkaon na. Pagkaon na nahakot ng taon.
Ana din si Attorney Marty Basunilio. O katong barangay nga wa gyud kahakot og award ha na may mga pagkaon diha. Hakutan na lang na ninyo. Grabe. Grabe po mo yan. Kamu no, bitter kay mo ba? Igon mo si Panaway God. Ma'am Christine Joy, Mejorada, morning, ma'am. Si Junjun Nakwa. Uy, pabor-pabor ni. Maabot na kagawad zone 1 ni. Junjun Nakwa. Silang grupuhan ni Kwan, Boy Bastatas, zone 1. What morning. Morning, ma'am Christine. Morning. Can join me, Susmenya. Good morning. Ilang basaon sana ko ning Kwan ni, si Antonio Inhingko. Uy, may buntag na mo din na, brother. Morning. Hi sa mga taga Zone 2 nga nagtanaw sa live karon ni Kagawad Mike Nakwa. Ako di ay si Joy J. Laurenciana. Tiaw mo na'y lalim. Magets na gyud ni kadugayan ni ba? Hapit na gyud ha. Gamayng push na lang gyud. So i-push mo yan, Ma'am Joy J. Laurenciana. Kuha ni siya. JJL. Tiaw mo na'y lalim. JJL, abangan. Di ba? Sa Oktubre, JJL. Bagong nawong, bagong paglaom. Tiaw mo na ilalim. Tiaw mo na gaw. May buntag sa muang maanyag na BNS, Emmy Ann Tungal Solivel, morning. Kang Andrea Pael. Hi sir, Mike Nakwa, good morning sir. Liwat yung kaayo si Gistoni Alcantara nimo. Ngano man, unsa may nakaparihan na mo. Gupahan ni Ma'am Dali, oy. Sige. Okay, sige. Sige. Murag ang naa sa dool sa pagkaon hakot. O saan ni? Saan naman po ni imuha, Ma'am Joy nga? Murag ang naa daw sa dool sa pagkaon hakot suksok. Grabe naman yung hakot suksok. Hakot suksok. Grabe bitaw eh. Murag na murag magkag CCTV Joy, kabalo lagi ka. Ang naamay ka na, nagtanaw ang amo apong maanyag na vocalist na si Celine Para Bangay. Good morning. Tama yun itong ingon ni Ma'am Joy nga hakot suksok. Uslan mga nag-arkila taning barong na may bulsa. Muslan taning barongan ni oy. 700 gayo ang arkila. Unya. Hakot putagi sulod barong. Pag-ana, naman na ni bulsa daywad. Ang atong barong. Mauday purpose ani di ay. Gisulod ang empanada, biko. Ang sapat na gisulod sa barong. Grabe naman. Kana ganing apit naman may alas 12 sa gabi na human. Sa gabi ng parangal na nagsugod alas 6 or alas 7 sugdan or 7:30. Pag abot nimo, siyempre, sinaw pa kay buhok ang hinapay ba? Mura gani kag kanabitong artista gani nga
niapil og kana bitong star ball unsa ba natawag kana Jun kanang mga mag-abot ang mga star ba, mga artista ba. Oh, murag yung ana ba. Social bunggag yung kayo ang preparation sa City Gym. Grand ball. Sa Star Ball? Unsa na? Star Ball ba na? Star ball. Star Ball? Mao ba na? Tarong good? Basta ka nang mag-abot ng mga artista. Ay, nigsulod nimo sa entrance, na yung mga musugat nimo, bidyuhan ka. Mura kag skinsa ba? Inigsulod nimo. Yeah. Pagawas. Pagawas, mura nagnaon sa oy, nan ipasulod ang mga hakot. Hakot award, panghakot, gisulod, ang barong, gisudlan, oy, burot na kayong barong, oy. Diba? Pero congratulations sa tanan mga barangay officials, kapitan, kagawad, mga secretary, treasurer sa mga awards nga ato ang nahakot no sa 26 barangays. Alright, congratulations. Si Ate Sophie Johnson, morning. Panhialan diri sa charm. Kay diri lang mi manukad de ha. Si Andrea Pail, gusto ko magpa-picture ni mo Sir Mike. I-shout out nako si Ninya Sir. Good morning. Good morning, good morning. All right. Pa-picture mo gitag mo to gwapo na. Si katawa de John, katawa John. Sir Mike nakuha saan ni? Sir Mike, kahawig nimo si Nonoy Zuniga. Ang naong ni Jestoni. Kisa good na good eh. Artista na. Nalagi kunuhay tay kanaong artista pero pud na ilhin ni artistahan eh. Ikaw gyud-an. Andrea Pail. Alright. Shoutout ko sa kuang agaw si Mardy Plasencia. Get Wilson, pinangga ka na mo. Oo. Get Wilson sa imuha Ma'am Mardy ha. Ang Ginoo magkauban kanimo. Okay? Itugyan sa Dios ang kabubuton. Sige, Ma'am Joy, si Ma'am Dali, yan, mga kauban na mo sa charm. Yan, itugyan sa Ginoo ha ang imuhang balatian, pangayua sa iyaha ang kumpletong kaayuhan. Mardy Plasencia, ingon man ni Ati Marilu Belmonte. Og sa atong mga kaigsuonan na minaw karon nga dunay giambin na balatian atong hangyoon ang Ginoo ato siyang pangayoon sa iyaha ang iyahang milagro gahom nga ang kumpleto nga kaayuhan matagamtaman. Okay? Ayan. So, unsa na mga orasan karon hapit na oh. Naputay mga dalon kang mayor yung mga tabanganan. Okay? Good morning kang Ben Diacosta Dayondon. Dayondon naman, Dayondon. Shout out daw sa Gosa sa Cagayan de Oro City Idol. Oy, may buntag dito sa Cagayan de Oro. Sir, regards kong Junjun sa lunggo diha, sir. Gikan ni kaila ka ni John Andrea Alcantara Pael. Guards daw, Junjun sa lunggo. Jun. Kaila ba ka ni? Ni Andrea Alcantara Pael. Regards daw, Junjun sa lunggo. Anong live na? Okay. So, dili na ta sa ato topic, be? Yagaan ka dyan, no? Single pa na siya, sir. Yagaan ka dyan. Dili mo kuan si Junjun, anak. Dili mo si tawa na, di mo entertain dyan, no?
Sorry na lang, Andrea Alcantara, sorry na lang. Kasi si Junjun Shalunggo ay hindi siya umi-entertain ng mga ganyang bagay. I think nagtanaw ang amuang kapitana sa barangay Tiguman. Congratulations sa Kapitana Josephine Kumahig. Balikon ko, mabuhay po ang barangay Tiguman tungod na sa imuhang leadership, no, as punong barangay. Nag-inusarang babae nga kapitana sa 26 barangay sa Digo City. Nag-inusarang babae Josephine Kumahig. Pilde ang mga aktor, oy. Mo ni ayaw gyud ninyo ayaw gyud mo anang ayaw ninyo underestimate ang kakayahan sa mga girls. Dili basta-basta na. Nanawag si Boy Bastatas. Asa ka niro naglangoy-langoy nakasdawis, boy. Maalaan kag kuan de ha. Kung dili Chokoy pawikan ha. Malaan niya kang pawikan. Kylie Anthony, good morning. Adara nanawag diri adapita si Boy Bastatas. Naglangoy-langoy na karon sa kuan, boy, sa Dawis. Wala pa. Padulong pa kagawan. Padulo pa basig na maalaan daw kag pawikan daw ba? Ha? Gamit mo. Wala na. Nagprogram pa ko pero pamanay na ko sa may activity. Kita taron kay nasoy kuan sa mo. Okay, Monica. Barangay pa ko, barangay. Barangay pa si... Ato malakas sa barangay Suluan kay naatay lakaw. Okay, si Boy Basdatas mga igala nagkaroon sa Barangay Halls, Barangay Zone 1. Murag iyahan ng gianad iyahang sarili. Dili siya mabaguhan sa pag-duty niya puhon. Okay? Si Kyle Anthony Magsino, may buntag ni mo din na. Okay? Dirita mga igala, ha? Tantaran tatan! Akong ipailaila sa inyo, habe? Asa man tong effects na to din nga dara. Ladies and gentlemen. Ano to? Mo na to? Sabdo be? Sir, barato lang gud among budiga, sir. Sir, barato lang gud imong budiga, sir, sa Ikanax Budiga. Barato roy. Muna kinabaratuhan diri Digos. Sa Ikanax online shop. Diya sa may Tamborin, Zone 3, Digos City. Shoutout from Poblacion, Matanao, Davao del Sur, gikan ni Merlin Salcedo. Good morning ninyo din na. Okay, barangay NSK election niya isgutaran. Duha lang katuig kung kinsa tong mudaog karon. Karon nga October, o sa ganito law adyon, October 30 ba ang pinili ay? Kung kinsa may mudaog re-electionist o mga bag-o nga mudaog, mo serbisyo na lang na og duha na lang katuig. Kay by 2025 mag-eleksyon na pod. Katong extension nga nahitabo. Gideclare kato sa Supreme Court nga unconstitutional ang katong extension. Wala gito sa konstitusyon. Kumbaga nagamit na karon ang usa ka tuig. Dapat atong December 5 nag-eleksyon na gyud to siya. Okay? O niya karon kay gi-extend man gyud. Di karon o kinsay mo daog sa October, mga lagad na lang nagduha ka o siya tawag duha ka tuig
Dili. Duha ka tuig. So, ang usa ka termino karon duha ka tuig. Pero inighuman na mo balik na po na sa 3 years. Bali nagamit ng usa ka tuig tungod sa sigig ka extend. Karon advantage na sa mga incumbent. Iyaw mo na. Advantage sa mga incumbent. Kaya mga incumbent, sila mo'y nakapahimulo sa usa ka tuig nga extension. Okay? Naka-perform sila, kana kung ni-perform. Okay? Usa ka tuig ang extension, nga dinawatay sila sweldo. Disadvantage sa mga baguhan like me. Kaya wa man tagapahimulos atong extension, no? So makonsider man ta nga mga baguhan, no? Nga na sulod ta nga kagawad 3 months pa lamang onya og katong mga bag-o nga modaog duha ka tuig lang ang ilahang serbisyo. So dili nimo maapas tong mga karaan nga nanerbisyo dugay kaayo, no? Imagine nimo last election 2018 pa. 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 5 o mag-unom. Katuig. Ang katong ni Daog sa 2018, nya mga bag-o, tabla pa'y nakahuman og duha ka termino. 5 to 6 katuig, ingon ana kay sigig, ka-extend, ka-postpone, ang barangay NSK eleksyon. Nga daw, gihimo ra nilang, gidula-dulaan lang nila. So, kung kisa tong mga mudaog nga mga bag-o, duha lang katuig ang ilahang usa ka termino kay nagamit na ang isa ka term, ang isa ka tuig tungod sa sige ka postpone ka-extend ang barangay NSK election. Okay? Daghang kay grason sa COVID, way kwarta, mo nang extend na lang. May buntag sa ko classmate si Edeline Cias Beray, may buntag nimo. So kung mudaog palaran man lang galing og mapugos gyud nato ni si Joy Judilia Laurenciana sa Barangay Zone 2 nga mudagan og kagawad. Unya masabtan sa mga taga Zone 2 ang katuyuan sa pagpapili og tumong so sa ka Joy Laurenciana sa Zone 2 nya mudaog duha lang katuig ang iyahang pagpangalagad. Duha lang katuig ang iyahang serbisyo. Mag-eleksyon na pod sa 2025. Onya, pag-abotan ng panahon na 2025, pag-abotan ng eleksyon, balik na po na sa 3 years kada term. Kay sa konstitusyon, tulo ra gyud na katuig ang usa ka termino. Ngano man mo, ha? Di ba? Ambot lang bro, kita ra may binuangan ani. Declare sa Korte Suprema nga unconstitutional sa una pa unta na oy. Wala na unta nagitugutan mga extension diha og kana mga postponement sa eleksyon. Pero gitugutan man kapila ka bisis. Agay. Ya karon may unconstitutional. Karon pa nga humana kapila na na-extend ang barangay NSK election. Luoy mangguto mga bag-o nga mudaog nga numan. Short kaayo ang duha ka tuig. Dili kay nimo mahimo ang imong gusto kay duha ra guna ka tuig ang mahimong kapitan nga bag-o ana nya duha ka tuig lang. Lisuda pod gamaya ra pod siyang mahimo ana.
Na siya'y maayo nga panlantaw, gamay ra kay mahimo tungod kay duha ra ka tuig. Mahirap mga kaibigan. May buntag din na kang Vance Guerrillo, kang Goni Rico Rabino, o kang Wadtoy Bitonyo. May buntag di mo din na, Brad? Ha? Wadtoy Bitonyo, Pidring Labaho, muni sila mo'y mga trupa, ha? Manny Haviliana, endorso na ni Mayor na, no? Si Manny Haviliana. Oh. Si Mayor Joseph Cagas, mga higala, maugyod na ikana bitawng big boss. Dire sa Digo City, maugyod na siya ang big boss. Okay? Kumbaga, siya ang naghimo sa mga kaayuhan sa tibuok Digo City. Mga barangay officials dangop sa yahatanan. Walay balibad, walay pili nga muhatag si Mayor kutob sa iyang makaya. Hatag og proyekto, hatag og tabang, di gyud kabalibaran. Wala pa gyud ko'y nadungog nga naay bisag usa ka kapitan o bisag usa ka barangay kagawad nga niingon nga gibalibaran ko ni Joseph Cagas. Wa pa gyud ko kadungog ana. Kabalo man tas Mayor Cagas gawas nga champion na sa paghimo og mga kalambuan, mga infrastructure projects. Champion po na og kasing-kasing. Dunay dako nga kasing-kasing. Masinabtanon labi nas mga kabos. Diba? So kung si Mayor Cagas po'y muhangyo nato. Isuda po no? O kita muhangyo ni Mayor dili ta pakyason. Unya og si Mayor muhangyo atong pakyason. Lisod no? So para nako mga igala dili ako ha. I don't know sa uban. I don't know sa inyo nga naminaw karon. Minog radio, social media. Dili nako pakyason si Mayor kay daghan na kay kughangyo niya eh. Ginahatod nako nga mga pasyente, ginahatod nako nga mga tabangonon, ginahatod nako dito nga mga mo apply og scholarship. Pero kanang pag hatpahatod nako dito mag-apply og mga scholarship, rikisahon pa na ni Mayor ha kung angayan ba yun ang tagaan, kana ba yun ang mga indigent ba? Dili ka pa, walay sarang ika pa eskwela. Kay priority gid ni Mayor na pareha atong kidala nako dito last time na kana vendor bitaw sa balot vendor. Oo. Priority ni Mayor. Nana siya. Bro Mike, kung sa man na maligya ni kanang balot. Yes sir, balot vendor na sir. Gibutangan niya note dito, priority. Ikabalo siya, unsay kanang kita sa usa ka mambabalot. Gi-priority ni Mayor. No? So, ug siya pod ang muhangyo, dili gyud nako mahimo nga dili nako tumanon. Diba? Example, usa ka example sa para sa kuha. I don't know sa inyo mga kahugpong, mga digusenyo, narana ninyo, naapod mo'y rason inyo o respetuon ako ng imuhang rason or inyuhang rason. Okay? Pero para nako mo niya kuha. Tagsara o bihira lang mohangyo si Mayor Cagas. Pero kita, sige taghangyo. Mangayo tag proyekto, mangayo tag tabang, ana. Angyo, walay balibad si Mayor. Karon ako,
Mingon man si Mayor. Ya, Brad Mike, i-appoint man ta ka pagkakagawad sa Barangay Zonto. Tungod kay napo siguro nakita si Mayor na naputay matabang sa Barangay Sunados. Siya miingon na diri ka sa linyada sa kapitan niya kung endorso. Kaya ang stand ni Mayor, as long as ni suporta sa iyaha nga kapitan ni atong piniliay, ni suporta sa mga kagas, maog yun na iyahang suportaan, equity of the incumbent ang stand ni Mayor Kagas. Balo naman mo na may incumbent nga wala ni suporta ni Kagas, wala ni suporta ni Governor Ibon, wala ni suporta ni Mayor Joseph Kagas, wala, dili po na niya suportaan. Pero kapitan nga ni suporta niya nga incumbent, maog yun na yung suportaan. So ningon sa diri ka, Bro Mike, kinsa ra manggug ko para mo balibad? Nga nabutang man ko anang barangay zone to tungod ni Mayor Joseph Kagas? Diba? Bagaan po siguro naong nako no, moingon ko nga, dili ko diha Mayor, oy, dili ko diha. Dili ko inyo anak nga pagkatao. Pero makapamaray ta din ha og mga hinabang kay di magyud malikayan sa radyo nay muduol nato maluoy mapunta. Samot na nga nakagawad ta nay magpatabang nato maluoy mapunta. Unya inigdangop kang Mayor dili ta balibaran. Unya karon si Mayor ang muhangyo nga bro diri ka. Moingon ko nga ay dili ko Mayor, dili ko. Dili ko ingon ana nga pagkatao. Di ba? Kung ano mangguko? Tulay ra mangguko aning barangay agod. Tulay ra taba padulong dito sa kang Governor Ibon, kang Mayor Joseph. Ano lang. Maura gyud na ako aba. No? So, okay ra ni sila kuan, sila Brad Wadtoy Bitunyo. Kay kabalo naman na sila unsay sitwasyon, no, sa partido lang daan, kabalo na sila sa dagan. Alright? Kabalo na sila sa plastada. Great dog happy birthday ni Bay Didoy aka Shutter Dids para ugma. Uy. Alam na. No need na, ha? No need na para ibitahan. Good morning, Wad. Yika ni Ma'am Lizelle Habil, ang amuang maanyag na presidente sa BHW. Morning. Sakto yung kayo ka, Brad, makaunahuna unta ng uban unsa kamayo si Mayor sa ilaha. Alright. Yes, Brad, pero again, ang rason sa matag usa, syempre respetuon magyunado na, Brad. Alam kong alam mo yan. Respetuon po nilang atua, diba? Sa tanaw na ko, murag nagkamatch ang atuang ining panlantaw, Brad Wadtoy Bitunyo. Ang atuang pagsabot, murag nagkamatch ta din na. So, sabton nato sila. Sabton po nila ang atuang kabahin. Ang akong kabahin, akong isplikar, mauman to'y rason ako. Dili ko musupak. Kakabaluman ko nga ang mga pag naihangyo si Mayor, dili yun na ikapaalaot. No? Ano ba? Di, kung unsay ko ni Mayor sa kuha, mauna siya. Alright? Mauna nga, sa mga kapitan niya, tulo ka buhok na nagakapitan, puros na ko na mga amigo, no? Dili ako ang magbuot kung asa ko mulinya. Anyways, ang barangay election, non-partisan yun na. Wala yun ay partiduhay. Bisan pagkanang imong mga kalinyada,
no? Parehas mo mga managan o kagawad nan partisan ang barangay. Kanya-kanya gid mog salbar sa inyo mga kinabuhi. Okay? Mga kandidato. Kanya-kanya gid na nan partisan gyud ang barangay NSK election. Diba? Salbaron nimo ang imuhang pangalan para makapadayon ka sa imuhang gusto nga mahitabo sa imuhang barangay. Kung gusto kag kabag-ohan, paningkamutan nimo nga mudaog ka. Kay para ang gusto nimo nga kalambuan, kabag-uhan sa barangay, mahimo nimo. Yung di ka maningkamot, di nimo mahimo ang imong gusto ang kalambuan sa imuhang barangay nga imuhang alagaran. Diba? Muna siya nga non-partisan yun ang barangay. So, tanang mga kapitan niya nanagan sa Zone 2, sa MUA, puros na ko na mga amigo. Okay? Pero, si Mayor Cagas maoy nagpili kung asa ko niya iplastar. Una siya, wala gyoy kanang pag-ingon nga dinhi ka, okay diritso. Wala na idaghang istorya. Lain man po kayo, kita'y mohangyo ni Mayor. Si Mayor, okay perminti, okay perminti. Kanya karog siya mohangyo, mudili ko. Nabay beach volleyball sa Dawis, kay magbarker ko. Magbarker daw si Big Bro. Tanawa ra kong schedule din hagot palihog John asa unsang kuan na to ang beach volleyball karon ba to o ugma karon na siguro. Oh, andam naman gani akong tripod. Sakto kay Brad baka nauna unta okay. Diri kaya sa San Jose Sir Mike mingaw man kisa kay ituboy mayor. Ang sa San Jose kisa may kapitan gani diha si Revilla ba na? Kung si Kapitan Revilla adtong eleksyon nitabang na sa mga Cagas. Di ba kay pagkamatay ni Balasbas number 1 kapitan man siya. So siya karon na imong kapitan. Yan na-appoint ang asawa ni late Lito Balasbas, ang iyang asawa. So kagawad. Ang pangutana din na kung nisuporta na ang inyuhang kasamtangang kapitan karon niadtong eleksyon sa nasyonal, isuporta na dito kang Governor Yvonne Ronya Cagas, nisuporta na kang Congressman John Tracy Cagas, nisuporta na kang Mayor Joseph Cagas, kana maog yun na idalon ni Mayor kung kinsa man galing ang incumbent, kay maulagi na ang iyahang baruganan. Kung ikaw ang incumbent or ikaw ang kasamtangan nga kapitan nga nisuporta ka sa ilaha atong eleksyon nila, ikaw yun na isuportaan. Okay? Oh, lang kay nanawag. Hello? Ha? Oh, padulong na ko kay wala man naman akong oras. Sige, sige. Hatagad doon. Okay, okay, sige. Na, busy na gyud kaayo. Kanihara ko gipaabot, no? Libog na tani sa tani. Okay? Daghang salamat no antay oras para sa pagpadayon to programa. Guwapa kayo gabi is kagawad Pilirin Gabutero diya sa Barangay San Miguel sa gabi ng Parangal. Alright, salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw sa ngalan karon sa tibok persa nito istasyon. Kini na lamang inyong yanong magsisibya sa radyo. Kagawad Mike Nakwa. Kini ang Rondak Bayan. Mayong buntag kanatong tanan. God bless and peace.